matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 7 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, Mayor Siao gidasig ang publiko nga magtanom, suportahan ang mga mag-uma, likayan ang pag-usig o pagkaon atol sa paglusad sa 52nd National Nutrition Month. Bag-ong digital traffic system sa Iligan gilusad. LGU Iligan gipasidunggan ang mga miabag sa recovery o rehabilitation program human sa bagyong Basyang. Tracker team o warrant server naka-activate na. Senador Marcolita misurrender na sa kasamtangan ana sa Camp Crame. Defensor og espiritu nga ko-akyos ni Marcolita arestado usab. Balita sa gawas sa nasod, kapulisan sa Australia nakasikop og 2.7 katonelada nga cocaine. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor gipamahayag nga gituman niya ang Biblia human nga iyang gikulata ang taong nanghulga sa iyang pamilya. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gihatagan og importansya ni Mayor Frederick Siao ang kalambigitan sa hustong nutrisyon o pagpanalipod sa kinayahan atol sa lunsing sa ika-52nd nga National Nutrition Month. Hulyo 6 kung kagahapon sa Anahaw Amphitheater, sumala pa sa mayor ang pag-atiman sa yuta o katubigan, mo'y usa sa mga paagi aron masiguro ang igo og luwas nga pagkaon alang sa matag pamilyang Iliganon. Gidasig usab niya ang publiko nga magtukod og backyard o community gardens. Musuporta sa lokal nga mag-uuma pinagi sa pagpalit sa ilahang mga produkto og malikayan ang pag-usik sa pagkaon aron mapaligon ang food security sa syudad. Gipahinumduman usab sa mayor ang pag-asenso sa nutrisyon, dili lamang responsibilidad sa sektor sa panglawas o sa barangay nutrition scholars kundi sa tibok komunidad pinagi sa pagtinabangay sa mga programa alang sa hustong nutrisyon o pag-atiman sa kinayahan. Ang selebrasyon sa Nutrition Month magpadayon sa tibok bulan sa Hulyo uban ang nagkalain-laing kalihukan nga nagtumong sa pag-asenso sa kahibalo sa publiko kabahin sa hustong nutrisyon ug malungtarong pagdumala sa kinaiyahan. Gilusad sa lokal nga kagamhanan atol sa flag ceremony ang bag-ong traffic and parking management system. Usa ka sentralisadong digital database nga mo synchronize sa tanang record sa mga nakalapas sa balaod sa trapiko sa syudad. Pinaagi niini ang matag violation direkta o automatic ng malink sa lisensya sa driver pinagi sa Land Transportation Office. Ang dili masitol nga multa, otomatiko kining mablock o dili na makaparinyo og lisensya o rehistro.
wala na usab kini regalo tungod kay computerized na ang sistema. Kini aron masiguro ang patas nga pagpatuman sa balaod o kapsay sa kadalanan sa Iligan. Gipasidunggan sa kagamhanang lokal ang mga kaabag nga nilihok sa recovery o rehabilitation program human sa Bagyong Basyang. Dako ang pasalamat sa syudad ngadto sa silingang lungsod sa Lanao del Norte sama sa Sapad, Matunggaw, Pantaw Ragat, Kapatagan, Tubod, Sultan Naga di Mapuro og Linamon nga daling miunong sa panahon sa kalisod. Giila usab sa department kung giila usab ang Department of Public Works and Highways, 1st District ug 2nd District ug Misamis Oriental, kauban ang Armed Forces of the Philippines, 43rd kon 543 Combat Engineering Battalion, 44th Infantry Battalion, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Task Force Iligan ug ang Iligan City Police Office sa pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Glenn Hanog alang sa ilang dako nga tabang sa clearing operation ug seguridad. Tagaan usab og pasidungog ang Philippine Red Cross og Iligan Medical Society sa paghatag og dinalian nga hinabang og serbisyong medikal. Sumala pa ni Armien Aloro, head sa Iligan City Disaster Risk Reduction Management Office, nga ang kalampusan sa pagbangon nagagikan sa pagtinabangay sa maong mga kaabag og sa tanang departamento sa kagamhanang lokal sa Iligan. Sa kauluhan, naka-activate na 24 oras ang tracker team o warrant server sa Philippine National Police. Sumalapas kang PNP Chief General Jose Melencio Natatis Jr. Gihimo sa hipi sa nasudnong kapulisan ng payag, human hingpit ng giisyuhan sa Sandigang Bayan og warrant of arrest si Senador Rodante Marcolita og tulo ka susamang nilang akusado. Sumala pa sa PNP Chief, ilahang i-issue ang warrant o ipahibalo sa ilang tracker team o warrant server kalabot sa mga pagasikopong individual. Minumduman nga niatong Biyernes dihang magpasaka ang Office of the Ombudsman og plunder case nga walay piyansa batok ka Marcolita og tulo pa ka kaubang susamang akusado nga sila si kanhi anak kalusugan Representative Mike Defensor, negosyanting si Aristotol Biray og Joseph Espirito sa Sandigang Bayan. Adunay kalabutan sa ilang kasong plunder tungod sa sumalapay wala pagdeklarar sa kapin 75 milyones pesos nga campaign donation sa iyang salin og susi. Sa pagkakaroon sa upat nga akusado, si Senador Marcolita pa lamang ang misurrender sa iyang kaugalingon human ibasura sa Sandigang Bayan ang motion to quash sa senador sa kasong plunder og hingpit nga giisyu og warrant of arrest batok sa senador. Kalabot sa maong balita, misurrender na si Senador Rodante Marcolita human sa hingpit ng giisyuhan sa Sandigang Bayan og warrant of arrest. Kalabot sa 75 milyones pesos nga plunder case nga gipasaka batok ngadto kaniya. Sa kasamtangan, anaa sa Camp Crame ang senador aron mo pailalom sa booking procedure sa usa ka pahayag sa senador sa wala pa ang Sandigang Bayan. Gisulti ni Marcolita nga gilaoman na niya ang pag-issue ngadto kaniya og warrant og gibarugan niini nga nakaandam siya atubangon ang tanan. Una pa niini nagduaw si Marcolita sa Sandigang Bayan kagahapon sa buntag Lunes aron na motambong sa pagdungog sa iyang plunder case kalabot sa sumalapay wala gideklarang campaign donations nga nadawat sa senador ni atong 2025 senatorial elections. Nagpasaka si Marcolita og pipila ka mosyon lakip ang hirit nga ibasura ang kasong plunder apan nakitaan og probable cause ang anti-graft court nga nagresulta sa pag-issue og warrant of arrest batok ngadto kaniya og sa tulo pa ka mga kaubanan. Gikumpirmar ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla nga arestado na usab sila si kanhi anak bayan Party List Representative Mike Defensor og negosyanting si Joseph Barrias Espirito.
ang duha pang susama akusados ni Senador Rodante Marcolita sa kasong plunder. Sa usa ka press conference gisulti ni Remulla nga nakit-an sila si defensor og espiritu nga nagsultihanay sa usa ka coffee shop sa Quezon City. Dito sila gisikop og gilayong gidala sa Sandigang Bayan aron iuli ang warrant of arrest. Human ini gi-eskortan ang duha paingon sa buhatan sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group CIDG alang sa booking process. Pagkahuman ini gilayon silang gidala sa Payatas Jail. Sa pagkakaron tulo na ang anaa sa kustodiya sa mga otoridad lakip si Senador Marcolita nga nahauna nang ni surrender. Ang usapang susama akusado nila ni Marcolita og lakip sa giisyuhan sa Sandigang Bayan og warrant of arrest nga si Aristotol Baluyot Biray ang nagpabiling at large. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nasikop sa kapulisan sa nasod sa Australia ang 2.7 katoneladang cocaine nga gitago pinagi sa plastic tubes nga gilubong sa may bungtod nga dapit sa Sydney. Gikataho nga usa kini sa pinakadakong nasikop nga cocaine ngadto sa kasaysayan sa tibok nasod. Naebaluan sa mga pulis nga adunay organized crime group sa Sydney ang naninguha nga pinaagi sa ilahang barko nga puno og cocaine sa Northern Queensland. Aya kini ipaabot sa Sydney. Tungod dinhi giaresto nila ang duha ka lalaki nga nasapnan nilang nagtago sa naasoy mga cocaine nga nag-edad og 21 og 25 anyos. Adunay unom usab ang giaresto o gikasuhan og illicit drug possession. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipamahayag ni Pastor Tony Spill nga nakatuman siya sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 18, ang iyang gibuhat nga pagkulata sa usa ka lalaki nga natahong nang lugos og nagpatay sa iyang pamilya og nang hilabot sa mga Kristohanon. Ang naasong pastor, 48 anyos, gikasuhan og second degree battery human nga nakuhaan og video ang iyahang pagpanimalos ngadto sa 20 anyos nga lalaki nga niatake kaniya. Nataho nga nakapiyansa si Spill og $25,000 o 1.5 milyones pesos sa iyahang kaso. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sterlis padayon makapiktar sa dakong bahin sa Northern ug Central Luzon. Samtang tropical cyclone outside par kaganihang alas 3 kadlawon ana kani mahimutang sa 2,010 kilometro sa sidlakan sa Central Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 195 kilometros matag oras nga adunay pagkuso-kuso nini nga 240 kilometros matag oras. Apan wala pa kini epekto sa nasod nga Pilipinon. Ang Zamboanga Peninsula, BRMM, Lanao del Norte, Sultan Kudarat, Cagayan Valley, Aurora, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon ng madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na sa mga dapit sa kahaponon. Kini epekto lamang sa gitawag nga southwest monsoon, easterlies ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:32 ug mosahop unya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang
7 o'clock, breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.